Ma'am kay Flora May. Kay Terry kuno po dog, ni Aisa, followers ko siyang tanan. Jenverse, Mayora, Memorize. Memorize siya. Memorize siya ako kaluto binangkal, ganahan ta sa binangkal. Busy man kay ko wala di time gyud. Diya guys, namalit day miyag kanang gamiton para i-inject ni Nicole. Gitusukan nagkatunggi kamrot sa iring na duha na buslot. O diri na ako na iyang kamrot sa iring. So giyan tusok guys, bali upat kani titanos. Mapay sa itiis mo ni. Sa mo tong katong 400 kapin. Oh. Kaya gitistingan siya og tingin mo di ba? Ako dali sa briefing guys kay Ma'am. Hi. Morning. Kuan. Halina. Halina. Asa ka dapit ang duty? Ha? Asa dapit ang duty? Ta, inkyo. Iyo ha. IMQ da di naman na IMQ. Aw. Dali ko dali sa briefing guys kay nainanawag mga kuan taga shout out ko sa mga taga Davao. Wow. Taga Davao ko ni sila. Asa ka sila dapit. Saman ron chate. Sa aman ni Loy. Mga taga Davao. Hi ma'am, sir. Isa ba inyong isakyan? Ang kas personal mo. Uy, dili. Uy, wapa ko nga mo ko. Nagasunblock ko kay sunog na naman yung naong bitaw. Kuan mo gud ako. Okay. Ano pa ka inyo hangero? Gapa ma'am, mali pa rin humi-smile. Hala mo rami igsuon. Shout out ko sa mga taga Davao. Ay, ka ano, Ar Castillo Obalde. Area for 40. They are hard for any kind of boil because these products contain chemicals that can harm the windshield. Kaya loper. Ay, grupo. Kindly go to the shower before boarding. Violations are punishable, so please obey all the rules to avoid siguro sa kuya. Asa naman to driver? Enjoy mo ma'am. Nakita na dito sa patanding. Nag-game o yun na among gikuan. Nakita kita. Yeah, pasensya na lang kay hindi mo na kumukuha kay sa umin. Okay, ramon ko eh. Hindi na kuan eh mo. Okay na dito na lang wakoy. Ano ba kaya sa balay? Biscuit. Tapos balay mag Ay ma'am kay Flora May. Kay Terry kuno po dog, ni Aisa, followers ko siyang tanan. Jenverse, Mayora, Memorize. Memorize siya. Memorize siya ako kaluto binangkal, ganahan ta sa binangkal. Busy man kay ko wala di time gyud. Rami o. Ay, wag kita nakita. Sayang, ganahan ba kay ko makikita niya. Hatag ko sa nimog tanom kanang mga Madala ba po hindi madam? daghang kay ning mga tanom ni siya Ginoo. Hi, Flor. Basta na ni. Wala pa wa kay bangka. Hindi na ako yung mga Davao. Followers ko na siya. Oo. Dali mo kung di mo kumunay niya sa silang driver kaysa nason mo nila nagtikon. Oo. Pila ba ka ba? Ayun eh. Ano? Pila? May tag masakyan nila pag yasa sila pa. Ano ba mo yung camera? Galit mo camera? Amping mo, enjoy mo. Ay, manaog pa din sila. Ma'am, enjoy mo, ma'am. Enjoy mo, sir. Ikaw. Imuhang kaniha basig mahulog. Pawiri lang og mo. Puli-puli lang mo ni mami nimo og mulangoy ka ihang basig ihang mahulog ba. Puli-puli lang mo. Dili okay lang. Dili lang na dito ba tangtanga ra mo. Di man mo sabay dive. Tagsa-tagsaon ra man mo dive. Dala.
Ma'am, hindi mo nga ito mga pag-picture mo, pakita yung mga... Kisa na ilang kuan. Ay si kuan o si Idi. Bani? Ide, bani. Ay Idi Bani. Rades Bani dito. Oscar! Sila Oya. Oscar Larios. Hindi ko briefing kay dali-dali po kong ganito kay chat lagi si Mamer na salada. Kay des niya adlaw pa na sa chat na nga mo anhi kuno sila whale shark kung wala basin og di ko maka kuan nila ba kay busy lagi kadto ko. Unja des niya adlaw sa kay chat sa na kay dito pugog nag kuan pud ka ng assessment. So humana di ko assessment kay. Unja matudi yung wala busy ra ba kadto ko ma'am. Yung sa una nahaling sa makipagkita mo tong saglit ko dito guys sa briefing ha sila gi pasakay sa bangka. Na nalipay po siya kay malagi na followers siya ni Plurami tiri namong tanan ng mga vlogger lagi kuno. So kay di man tayo sikat nga vlogger, kuno na lang ta nga vlogger. Ja. Kuan ko pasensya na kay ganahan lagi ta sa mga ridari, ja niyon siya nga naisa kuno lagi kadi nagsubaybay lagi siya sa akong vlog guys. Ja butan kuno si Mambi, salamat kay kadto ko ni Mambi kay na hapsay lagi gamahang pamudyo nga na ami kusina nga nice kadto. Nay ko pasensya na jud kay gadali lagi mi kay sinikol maghuwat ta pud to. Dari naghuwat siya, nagprepare na pud sa daan. Ako wa pa mo ko nakaligo, maligo man jud ko kay ra inita. Nagbaat ako sa buhok. Ja nag-ilis ra ko dajon kay ning chat lagi sa nga kuan kanang naanak ko sila sa briefing ilang number 70 kapin. So dali-dali ko gadto. So pag human nagpasakay nila ning uli na pud dajon guys kay taghali kog buhat dari na yung mga alaga. Diyan taghang kadto mga hipusin pa ba. Diyan mo watra pud bini papaidi inag-move out. Move out masidi kana mga alas 10 guys mahuman na din ang wili sa dari basta Lunes to Friday kay dali ra na sa kay labi naglinaw. Dali ra na mahuman ang kuan kay daghan kadug mga bangka manang usahay musadyo jud mo kinahanglan naana jud mo dari mga ladyo mo naana jud mo dari mga alas 5 o alas 4 kay katong mga disniagi nainitan-aw ning pila mi alas 3:30 kay di mo pud mi pwedeng ako ray mo pila guys kinahanglan naana jud to ang mga mutan-aw kay tan-awon man nila mga ID mga unsa diha pure budget nga taga diri or kana man joy kuan kanang sa una, pwede rin tatong kamiray mo kuha og number, pero karon di na pwede. Kanang stricto na kado dadto. Diyan sa mga mutana, kay namo toy nang mutana dihay. Kuan kanang 500 ang kuan local. Diyan ang mga foreigner nga na mga kuan 1,000. Mo dive man ka or mo tan-aw ra, magihapon presyo. Jaga tabi ra po ko gamay guys kay tanta maligo ko kay kaya pa man ko nagbaklay. Na lingaw ra po ko dali mga iringga duwa ba. Amo naman ipagawas ron. Amo man tay ipagawas sa sulang mura magkauwan nun. Kay ato man tada sila sa gawas ug manglimpyo mi dari kay kada buntag manglimpyo man jud sinikon. Kay manarapo sa sahog ba kay naman na iring naman na mga balahibo. Diya og magluto ko guys. Ato jud sa gawas ug di kali ato sa adto. Kaya di man siya pwede na rin magluto ko. So, di pa dyan ko makalutog sudan guys. Kaya wa pa dyan ko kuan. O madawat na ang certificate. Kaya ipasa raman to sa amahang email ad. Ang amahang certificate sa TISDA. Pwede na mo to ipakita. Para matagaan mi og certificate nga makatinda mig mga pinangkal, mga syakoy nga na. Kaya malagi nagipangitaan na lang kung nilag ka ng kuan. Kaya mawitawa ko. Kakita mo nga na pa ko magluto og syakoy og kuan. Kaya bisan kunog syakoy. Ice candy nga na. Naadjud kay permit. Bisan paggamay ra kuno gimuhang paninda-tinda mga duan kay pong kag-permit kay mga na pagkaon lagi. Diya mo to guys wat-wat laman jud ta. Pero daghan man kadto ni order na og kanang alamang daghan kadto ni order murag nay napo ka ni order mo ato ko og Santander diya og makasajumi og uli. Kay naara man sa Santander ag baligja itong alamang. So maro to guys kay mag-prepare na pud mi padung mi og district hospital kay dito ra man mi magpa-inject.
Hello, mga lamambi. Mapay pagamot na ka nag-guide yan. Padung day meron sa kuwan kay ihuwat na mos papaidi. Kaya way mabilin na ning mga mingming. Magina kay si KitKat may nag... Ay, kamay niya ganyan niya ate. Hag mo na ni ate. Dali kay mo na. Dali na mi. Dali, hag mo na. Dali na. Daw na. Dali KitKat. Dali na, daw na. Daw na. Dali. Daw na, dali. Daw na. Na ate, Ikaw na ba nagkamlas na ate? wala man tuyuan na ate. Wala man tuyuan. Wala man tuyuan. Baho ate, wala manigo ate. Ang sungay. Hindi na matukyo kay labo kayo siya guys. Kay dugay kadyo. Kaya ang iring daghan makay gi-inject. Ay iring dito kang ganihan no. Kaning usa ka tambal guys kanina nga paning 5,000 kay 500 kapin ko ni. Pila 500? 560 tanan ni. Nara ma'am. Niya kani Wala, tambal na. Palitan jud dagay na. Pila generic ana. lahilak din na siya kay duha ka kuan. Kamote binangkal kay silang. Budbud pilet. Nakatimo na nung ko ganiha. Nagtimo ko dadto kuan kanang kamutikyo. Butang na diha kay atod ko nun ni sulod. A few moments later. Pakuan ko na siya magpa. Gutom na. Gutom na. Ay, napagka ka. Kuan na siya magpa id. Namangit na ha kana si Tapos sa akin yung ako. Nama ako na. Tapos sa akin ito. Nama ako na may. oh, ila 5 pa. Pakarga lagi na siya. Ay, pagkan mo. Oo, pakarga oh. Hello guys, good morning. Tanon guys, pakaana po ta sa tuhang mga alaga. Busy. Kana silang duha per minutes sila mag-uban. Diritas tagahan guys. Naghuot na mo diha. Dire. Hindi mag-ilog. Napay kana sila 11. Napay ko andiri unom. Sabi ko na ang itlog na to ah.
Uy, nga nung kuwang naman ni usa. Ay, naglumlum di ay. Kuha, naglumlum. Yan mga ano. Naog sa mo dali kaya may limpihan na inyong kuan. So, kuan sila guys, 7 ka buok. So, nanay mamalit ani guys, kuan ka ng pares ani 500. By Lucky. Sila kay kuan. Mungkin na sounds. Hello guys. Salamat sa Ginoo guys kay na kapag inject nas ni Kulja. Nice kado guys oh. Kumana ko pakaon sa mga manok. Daghang salamat day kado ninyong tanan guys. Salamat kado ni Ma'am Myrna sa gidang pag nag-meet mi gahapon. Followers din siya namo tanan. Ja ka kuan ko guys karon ko maka upload lagi kay kuan. Kung naag ka ng duhar ba kayo maglaag? I-harbiso din na haning kuan guys. Duty na si Jess kuan sa kaibo. Kontakin nyo tanan dia guys. Good morning. Okay, nanay nag-video ko. Ay, video ko. So, mara to guys. Thank you for watching guys. Okay, mahadlog na ba? Tumban niya ang mga kuan. Kaya sounds. Update ko nung tanan guys. Sis Ansan Blanton, Ma'am Bitanis Kubya di sa Germany. Ma'am Medina Kanyeti, Ma'am Ging Hadlawon. Shout out. Okay, nasugdan naman set out guys. Shout out sa mga taga Davao. Salamat kay kadyo ni Ma'am Myrna. Salaba, Salada ba to? Oh, Salada, taga Davao. Oh, shout out din sa mga taga Davao. Mers and family diya sa Korea. Nga diya gatuhang kuan no. Man na sila pabahaw nga dili ang tubig. Yan, sweet kayo ni siya, sweet kayo. Oh, sweet kayo. Oh. Sweet kayo, hi, Mami B. Mami B. Sweet kayo. Sabado po guys, ito mga video kayo. Sounds. Mga copyright ta. Hi, tit. So mga to guys, ang video ron guys, kay late na ba ko kanunay, kay malagi na ako kaedit eh. Yes niya agi, pag inject na ako guys, mura ko kanang lupay-pay ka ko basa. Kuan siguro to sa kanang titanos, kay ang titanos mo gud ako kado sa kuan ba, murag puy-puy kahang kalawasan, mura ko ka ilantanon ba manang galabad akong nga na sabay pa sa hangipon nga nagsakit. Manang isig kado mo edit. Labad yung mata ba mag-edit ba man di ko naka-edit. So ako naman siya pong uploadan guys kay sayang pud dati matigong bahalag 3 months ta or 4 months ta maka tawa taog kuan gikan sa YouTube. Salamat kay sa mga nagpabilin diha. Salamat kado din tanan. Kanang amping ug ampo tang tanan guys. I love you all. Ya, sinsa na sa one ha ma-mention sa mga vlog na dari kay say ma-loaded ng utok dito. Love you all kay magluto day kuron og alamang kay nay order. Bye, see you in my next video.